Giawhag sa Department of Health ang katawhan nga dili magpataka og send og mga mensahe o mag-post og status sa social media kabahin sa kaso sa usa ka pasyente sa Cagayan de Oro City nga gisuspetsa ang adunay MERS-CoV o Middle East Respiratory Syndrome coronavirus. Mato sa DOH nga ang pasyente nga gidala sa Northern Mindanao Medical Center ni adtong Miyerkules walay MERS-CoV ug walay angay kabalakan ang publiko. Si Dr. David Mendoza sa DOH Northern Mindanao kumpirma nga gikan sa Singapore ang maong pasyente ug wala pay na record o na record nga MERS-CoV case sa maong nasod. Dugang niya nga more of a lung infection ang kondisyon sa maong pasyente. Gipadala na hinuon sa DOH ang laboratory tests ug sample sa pasyente ngadto sa Research Institute for Tropical Medicine sa Muntinlupa City alang sa dugang eksaminasyon.